Hi guys! It's me again, Hana. For today's video guys, mag-unboxing dita ni atong gi-order sa Shopee no na camera. Actually, among gamit na camera is itong GoPro Hero 8. So karon nag-order ta og GoPro Hero 9. Atong i-unbox. From ano pa jud ni siya? Sa ganito dapit na lugar. Hong Kong. From Hong Kong pa day ni siya no. Nya mga 1 week kapin siya bago ni abot diri ah. Excited na kung mo-open guys. Kung parehas sa bagay siya naong sa GoPro Hero 8 or na ba siya mga mas nice pa. Asa naman ni man ni pag-abli ha. Lord, di ba daw kung di maiwa ni nasa sulod ani? Hi. Kani siya guys, dili ni siya promotional ha. I-order jud ni namo para nami pang puli-puli sa camera. Kaya para inig mag-video og pinadaghan, dili dali malobat, di ba? Or if malobat man galing, dinay pang puli. So magamit gyapon tong kuan, GoPro Hero 8. Di pa man siya daot kanang giano lang jud namo para nay ka puli-puli ba? Ah, grabe. Team kay sila uy. Gaya man ang cartoon, baga man kayo. Lo. Legit. Niabot jud siya. Bisan og kuan kanang payment first. Pero insalig ta. Niabot man pud siya. Oh. Lo. Okay siya oh. Tara. GoPro Hero 9 Black. Ano siya? Dili ni siya sponsored video. Pero, deke naman. Deke naman. GoPro. Ay, legit siya. Sila gani ni siya. Basta kay abot siya. Nara, open na. It's sumaw na ni siya guys. Oh, gapo ka siya case. GoPro. GoPro, deke naman. Ito siya ibutang. So karon guys, atuan ang tan-awon no atong ablihan ang GoPro taon na to sa iya. Unsa man na? Asa mo ka ana oy? Ging nagako noy mag-unbox na kay akong ibig mo ka ano oy magbuot man og kuan hinuon oy. Wala man be, wala man ako love TV. Klaro wala nga imong gabrihan na. Wala lagi na ako love TV kita na naman